Sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ug ang yuta walay porma ug walay sulod, ug ang kangitngit diha sa nawong sa kahiladman. Ug ang Espiritu sa Dios nagalihok ibabaw sa nawong sa mga tubig. Ug miingon ang Dios magaan ug may kahayag. Ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, ug gibulag sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit. Ug gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangitngit siyang gitawag nga gabi. Ug ang gabi ug ang buntag mao ang unang adlaw. Ug miingon ang Dios, magabuhat og usa ka kalangitan sa taliwala sa mga tubig ug pagabuhagon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Ug gibuhat sa Dios ang kalangitan, ug gibahin ang mga tubig nga anaa ilalom sa kalangitan gikan sa mga tubig nga anaa ibabaw sa kalangitan, ug nahitabo kini. Ug gitawag sa Dios ang kalangitan nga langit, ug ang gabi ug ang buntag mao ang ikaduhang adlaw. Ug miingon ang Dios, pagtigom ang mga tubig nga anaa ilalom sa langit ngadto sa usa ka dapit, ug ipakita ang mamala nga yuta, ug nahitabo kini. Ug gitawag sa Dios ang mamala nga yuta, ug ang pagtigom sa mga tubig gitawag niya nga mga dagat, ug nakita sa Dios nga kini maayo.